Kapulisan sa Mandaue City, wa pa manakop pa sa mga nag-angkas o motorsiklo nga wa magbutang sa gilatid nga barrier aron makalikay sa COVID-19. Apan ilang giawhag ang mga motorista nga mutuman lang gyud sa lagda sa kagamahanan kabahin nini. Ang report ni Nico Sirido. Tungod sa hulga sa COVID-19, gidili sa kagamhanan ang pag-angkas sa motorsiklo, butang nga gikaproblemahan sa kadaghanan. Apan sa miaging simana, mitugot na ang IATF sa backriding sa mga magtiayon lang o mga nagpuyo sa pareho nga panimay. Gilatid nga kondisyon ang pagsulob og helmet og mask, ingon man pagbutang og barrier taliwa sa driver ug sa angkas niini. Usa sa duha ka design nga aprobado ang giduso ni Bohol Governor Arthur Yap. Sa usa ka machine shop sa barangay Pagsabungan, Mandaue City, nagsugod na sab sila paghimo og prototype barrier subay sa specifications sa kagamhanan. GI pipe ang ilang gamit nga gibutangan og polycarbonate nga nagsilbing barrier. Gipaniguro sa tag-iya, lig-on kini labi na ang bracket nga gitauran sa footrest. Gitesting na nila ang barrier ug matud pa lig-on gyud kini. Structurally wise, so we've tested it for like 60 kilometers per hour. So far, there's no problem. And then, when we talk about aerodynamics, of course, you can have all the theories. But then, there are so many variables that's involved in that. 2,300 pesos ang paggama niini. Mulahi hinuon ang itsura depende sa modelo ug unit sa motorsiklo. Apan bisan kun ana-ana ang barrier, maablihan gihapon ang U-box kun magpagasolina man ang driver. Dali rasab ang pagtangtang niini kun di na gamiton. So with the help of my team, we have designers, fabricators. So we come up with a prototype nga based sa IATF. So among gi-install ani nga motor, then we tested it, gi-drive. Dinhi sa Mandaue City, labi na sa kapulisan ingon man sa taga-team, nagpaabot pa noon sila sa abiso gikan sa higher headquarters kabahin ni ining direktiba sa kagamhanan sa paggamit na og mga barrier sama niini sa mga motorsiklo sa mga buot muangkas niini. Matud ni Police Colonel Jonathan Abella, MCPO Director, mubadlong lang una sila karon sa mga nag-angkas nga walay barrier. I-remind ba na naipalit sa kung mag-backriding na ay barrier yun. Kaya naman giuban na nagtuo na walay barrier ang tunga sa backrider. So, amo lang siyang gi-advise, wala lang po na mo gidakop. Apan mag-agad sab sila sa direktiba kung kanus-ag yun magsugod na pagpanakop sa mga di mutuman sa lagda. Sa Mandaue, we will have kanang from the guidance sa regional office kung makakuan ba may dakop dayon basta mo itagaan na lang mo sa 1 week. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.